Ajo. Ajo. Ajo, papaliton. Saan ganyan tindahan na mahibong magpunta? Pila-pilahan mo yung tindahan na. Kusog man jamu may sod. Saan ganyan? Usang buog ignog. Saan man na ano niya? Kanini ang noodles. Mahibong kusog ka doon. Jamu sod. Mura na magtangkaw iro. Ajo! Ano magtagbahay ini? Oy! Soy! Soy! Ikaw mo nila, Soy! Kaya to, Soy? Purong-purong man, Soy! Gikan mi ga abuno og lube, ari ka, kiriko. Ano ba? Kapalita ta na, be? Kamay mo? Palita na tagkuan, Soy? Kining bugas usang kilo? Bugas usang kilo? Sa pa, Soy? O kining pili lang po ka unom ka itlog, Soy? Unom ka itlog? Sa pangban, Soy? Nakatong holiday, Soy, piplop? Okay. Di mo nga itong usang tao, anang brana, sa insect-insect? O, na to, bago naman ang umbra gahapon. Sa pa, Soy? Pili lang po kuan, Soy? Garilyo, Soy, more. Bali 20 lang, Soy. More 20. Sa paman. Ining apil pa ng buwan pinikas, Soy, kana, Soy. Pila man ang usa kanang kananaang kuan, ang bulinaw. Kita, ang bulinaw. Kanang kuan na kanang buwan pinikas. Kana. Kini na lang, Helkas, kini na lang. City ron eh. Talon. Ang Colgate, Soy. Colgate. Sapot. Tepa. Jakuan, Soy. Kining Fox. Pili Fox, Soy. Isang litro lang. Fox, sapat ko ako regret. Soy, pareho ko nung pila man na, Soy. Pila man na tanan, Soy. Ako mabayran na na. Kaya tutalon sana ko siya. Kaya bugo ka sa tagmat. Okay. Itlog, coke, bugas, susunod. 43, Soy. Pila? 43 na bali eh. Kasi, sakriyo. Tigbak 20 rin na dahan, Soy. Arag, abi man ako si Winta ni Soy. Ibalik na lang dyan, Soy. Ha? Ibalik na lang ang kuwang dyan. Tigbak ang pulang trabaho, anak. Tigbak, abi man ako si Winta ni Honda Jawa. Sige, balik na ako siya. Sumangil naman po ka, Soy. Huwag nalimtan, Soy. Dito, Jo, bito ng printa ng dunay mga nawongan ng kwarta para di ta malimot. Labi na, Jo, tupi si Manuel Quezon, kumpara ni mo kay si Rios Minya. Nahulog